Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikaduhang semana sa ordinaryong panahon. January 22, 2026. Ang ebanghelyo na itong pagabasahon o pagapamalandungan karong adlaw, atong kutluon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea o gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana naggikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan, ug sa kasikbit ng mga dapit sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Hilabihan kadaghan ang mga tawo tungod niini, si Jesus nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pag-andam sa sakayan alang kaniya, aron dili siya mapiit sa mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo ug ang tanan na may balatian nag-ilugay paduol ug makahikap kaniya. Sa dihang nakitaan si Jesus sa mga taong giyawaan, nanghapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Apan gipahimanuan pag-ayo ni Jesus ang mga yawa na dili sila manugilon kung kinsa siya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon gina ni Kristo adlaw karon nga Huwebes, January 22, 2026. Karon gisaulog sa amo ang igsuong pari diri sa Archdiocese sa Osamis ang birthday ni Reverend Father John Roma. Joyful and blessed Natal Day, Father John Roma. Ang atong kanhing Economos, Chancellor o Kota Shrine Rector. Gotong kauban diya sa Bishop's House. Sa dihang bago pa ko naabot diri sa Archdiocese, si Father John Roma ang ato ang nahimong usa sa mga suod nga higala ug amigo. Daghang salamat sa imong pakipaghigala, Father John Roma. Ug hinaot pa unta nga sa ikaw nagsaulog sa imong adlaw nga tawhan karon, nga ikaw nakadawat sa grasya sa kinabuhi, ikaw usab nahimong grasya ngadto sa uban. Labi na diya sa imuhang pagkahimong grasya, isip ko ra paruko diha sa Sinakaban, St. Joseph Parish. Para Genevieve Roma, hinaot pa unta nga sa imuhang pagpadayon nimo sa imuhang pagkinabuhi nga naningkamot sa pagkinabuhing tinarong o butan o matarong nga pari, iampo usab imo mga igsuong kaparian. Hinaot pa unta nga kita isip mga nagpapanaw aning kalibutana, dili lang na mga ordinaryo na mga miyembro sa simbahan, isip mga dinihugan, mga pinili sa Dios. Ikaw usab magapadayon mahimong ihimplo og kanang naghatag og kadasig labi na sa katawhan sa Dios. So once again, joyful and blessed birthday, Father John Roma. Ako ang pagtimbaya usab sa tanang mga nagsaulog sa ilahang priestly ordination anniversary karon o sa tanang mga nagsaulog silang birthday karon. Happy birthday kaninyo and happy anniversary. Sa tanang atong mga igsuon nga mga naa karon sa mga balay tambalanan diya sa Mars MC Hospital, sa Medina Hospital, Faith Hospital, ug sa tanang mga ospital nga naa karon nga naminaw, labi na sa itong mga pasyente, mapadayonon kita nga mag-ampo sa matag usa, dasigo na to ang matag usa bisan pa man nga naata sa mga physical o kanang nakabati kita og mga kaluya o mga pagsakit-sakit. Akong kuan usab ang pagtimbaya diya sa tuang mga kaigsuonang mga naa sa mga school institution, no, sa Misamis University, La Salle University,
o sa ato ang mga Catholic school sa ACE na inaot pa unta sa inyong pagpaminaw karon, kita mapadayonon na naga umol sa atong kagalingon, no? Labi na sa to ang mga tagsa-tagsa ka mga seminaryo sa St. John Paul Seminary diya sa May Banadero ug sa ato ang mga seminarista usab diya sa St. Mary's Theologate na diin kita nagikan, nagiumol, giugma, gipurma according to the image and likeness of Jesus Christ. Dili man kita nahimong perpekto nga pare, pero diha sa seminaryo ang tanang mga gitudlo diha according to the faith and doctrine of the Catholic Church o unsa po ang pangunahuna ug kasing-kasing sa ato ang Ginoong Hesus. Hinaot pa unta nga tanang mga seminarista nga nakakaroon diha sa seminary formation, atong seryosohon ang ato ang seminary formation, we become submissive and formative, and kay tungod kay sa ato ang pagkapari diha maganda to makita nga kana bitawng unsa atong mga nakatuon sa seminaryo mausab ang mo define kung unsa tang klaseng pagkapari karon. Hinaot pa unta nga kung unsa man ang mga nakita po nato ng mga dili maayo, mga discouragement, mga matawag nato pod nga mga imperfections sa matag usa, let's pray one another. Kay kung kita magpadala man sa ato ang mga dili pagkaangayan o pagkadili takos na mauna nga hinungdan nga magtinudluay kita nga sila gani dili man sila perpekto, dili man sila angayan ngano nangapari man na sila sa ilang mga igsuon. Ang importante diha nga ikaw sa imong kagalingon nga bisan pa og kanang naa sila ina nga estado, kita sa matag usa nato isip mga ning hatag sa kaugalingon diya sa pormasyon, maningkamot kita sa pagkinabuhi nga matarong o balaan. Kay anyway, tagsa-tagsa man ta nga maatubang sa paghukom o sa ato ang kita paghukman, dili lang sa ato ang mga maayong buhat, kundi dili kita paghukman usab kung sa nato ang mga wala gibuhat na unsay angay natong mga buhaton. Mga igsoon, malipayon ako no nga nagpadayon kita sa ato ang pagpanaw ni ato ang bulan sa January nga napagka-busy gyud kinato, pila na lang kaadlaw maabot na ang imahe sa ato ang mahal na Santo Niño dinhi sa Dakbayan sa Arts labi na diri sa Osamis City. O kani ato ang imahe sa mahal na Santo Niño gagikan pa sa Sugbo, kini molibot sa tibuok lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis na moabot karong January 24, 2026 sa may kadlawon diha sa ato ang port, no? So mga igsoon atong sugaton ato ang adtuon o ato ang tagaan o pasidungog ang batang Hesus nga mao'y naghatag kanato og buhing ehemplo sa pagka mapaabusanon, sa pagka maunungon, pagka masaligon o pagka malipayon nga hiyas sa usa ka bata. Nga kita gitudluan sa batang Hesus nga kita mahimong maayong tao dinhi sa kalibutan nga sama sa usa ka bata nga dili kabalo mudumot o dili kabalo mutanom og kalagot diya sa kasing-kasing. Mao'y hinungdan nga siya nahimong balaan. Mga igsuon, hinaot po karong January 24, 2026 atong sugaton ang batang Hesus kagikan sa Sugbo o kita mo celebrate padulong diri sa Immaculate Conception Cathedral sa may alas 7 sa buntag o ato ang pasidunggan siya sa ato ang mga sayaw, hudyaka o ato ang paghatag og nindot nga kanang programa ngadto sa uban. Mga igsoon akong giimbitaran usab ang tanang mga katawhan sa tibuok lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis, labi na sa Misamis Occidental ang karong January 27, 2027 ang opening sa ato ang ika-75th year isip lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Giimbitaran ako ang tanan nga
Muanhi kita sa may alas 7 sa buntag, magtapok kita diha sa Kuta Shrine. Dayon natay gitawag na solemn procession padulong diri na pud sa katedral. Dayon ato ang pagabalikon og sudong og lantaw og mag-ampo kita kung giunsa pag ugmad o giunsa pagtukod ang lokal nga simbahan diri sa Osamis, pinaagi sa pagbalik nato sa history o inaot pa unta na kining tanan natong mga activity karong January 27, 2026 nga mahimo kining memorable and remarkable o mahimo mo hatag kini og karami taong ma-imprint gyud bitaw sa kasaysayan sa ato ang pagkasimbahan diri sa Archdiocese sa Osamis. So mga igsoon, hinaot po unta na sa ato ang pagpadayon nato sa ato ang pagkasimbahan diri sa Archdiocese sa Osamis, maningkamot kita nga kita nagpanaw o maningkamot kita nga mahimong mabungahon ang ato ang pagpadayon isip usa ka simbahan. Mga igsoon, anya kita karon nga namalandong sa ebanghelyo ni San Marcos. Si Jesus, yung mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea o gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kani bitawng tawag nga panon, crowd of people following Jesus, somehow nagpainumdum kanato na kaning tanang mga tao nga nagsunod kaniya naa sila yung mga nagkadaiyang dala-dala na mga intensyon ug tuyo sa ilang mga kasing-kasing. Mga igsoon, sa pagsunod nila ni Jesus, dala nila ang ilahang mga pangamuyo, dala nila ang ilahang mga pangindahay nga naa sila gipangayo sa Ginoo. Some of them are matawag nato na sincere, and some of them are following Jesus for the sake of critics and for the sake of observing Jesus kung unsa iyang gihimo. But regardless sa maong intensyon, gitugutan sila ni Jesus kung musunod kay it is one way na ma-purify usab ang ilahang panglantaw sa Ginoo kung unsa gid ang iyang gibuhat. Mga igsoon, kini usa sa mga gipamalandungan ako bitaw nga grabe tong natay mga tao gid ay nga nagsunod kanato. Dili man nato right there and then ma-check ang ilahang intention and motivation in following us sa pagsunod nato, sa paghatag og kanang panahon sa pakipagigala kanato. Pero the point of the matter is na naa sila desire na makipaghigala kanato, dili na to sila pugnan. Dili na to sila i-stop na sila na ay gusto nga sandurutay o makipaghatag og panahon na masuod ta nila sa ilahang kinabuhi. Tugutan nato sila mga igsoon. No matter what, kung unsa ilahang tuyo sa tua. No matter what, kung unsa ilahang intensyon sa tua. Ang importante na kita, open kita nga dawaton sila sa ilahang pag-anhi diri kanato. Kay usahay man gud, wala magani ta kabalo sa tinuod nga intensyon sa usa ka tawo, atoa na silang gi-stop, atoa na silang gi-deprive. Mao na nga usahay imbis kana bitawng naunta tay mga kita unta pod makat-on ngadto kanila, dili na nun nahimong meaningful ang maong kuan ang encounter tungod kay sa pagsugod pa lang sa maong encounter na naman dayon ang gipugnan naman din nato. Ang usa akong punto ni mga igsoon, sama sa akong ingon kanina nga sama sa mga tao nga nagsunod-sunod ni Jesus sa lanaw, nagsunod-sunod sila as group of people, mga panon sa mga tao na nagikan pa sa laing mga dapit, ato silang tugutan nga musunod kanato, makipakigala kanato bisan pa mag-unsa ang ilahang tuyo ug tumong. Sa ato ang kinabuhi man gyud mga igsoon, we encounter many people. Some of them may abot sa atong kinabuhi nga maghatag sila og lesson kanato. Or possibly pod kita pod mohatag og lesson ngadto kanila. Kana bitawng
tungod sa ato ang pagka bukas sa ato ang kaugalingon, tungod bitaw sa ato ang pagka open-minded, tungod pud sa ato ang pagka hatag o ganang higayon nga sila nga mailhan ta nila, mailhan nato sila. Kani bitaw nga panglantaw mga igsoon, we become a man of others. Kuan biya anang mahimo kitang mulapad ang atong panglantaw sa ato ang kinabuhi. Kalabi tang atong lantaw sa ato ang kinabuhi na dili ito ta mahimong kitid. Dayon pulantaw ta sa matag usa na taas bitaw ang ato ang pagsabot. Kay ngano man nakat-on man ta sa varied personality and varied na mga kinaiya character at attitude sa matag tao. Dili bitaw ta ingon nga kanira nga kinaiya, kanira nga klase nga tao akong gustong higalaon, kundili tungod kay daghan kag mga na-encounter na mga tao sa imong kinabuhi, nahimong lapad ang imong panglantaw sa kinabuhi ug mas nahimo kang masinabtanon sa kinaiya sa matag usa, o you learn to accept them no matter who and what they are as a person. Nindot siya nga kinaiya mga igsoon. Kay ngano man dili bitaw ka nahimong exclusive lang kung unsa imong standard na gusto, kundili tungod kay daghan kag mga na-encounter, daghan kag gitugutan nga mahimong higala na mahimo kang understanding nga tao, masinabdanon nga tao, ug kabalo ka nga mudawat sa matag tao no matter what kung unsa nga personality ug unsa ang ilahang pagkatao. Inana nindot di siya nga kasinatian mga igsoon bila ni Kristo. Dahil mapadayon kita, nangadto sila kang Hesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat, ilabihan ng kadaghan ang mga tao, o tungod dinhi si Jesus nagsugo sa iyang mga tinunan sa pag-andam sa sakayan alang kaniya aron dili siya mapiit sa mga tao. Then daghan ang mga tao nga iyang giayo o ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. No, di ba? Klaro kayo nga some of them naa sila yung mga personal or vested interest in following Jesus. So mao na gito nga dala-dala nila ang ilahang mga personal nga tuyo ngadto ni Jesus. Mga igsoon, nasayod kita na ay mga tao nga moabot sa tong kinabuhi tungod kay naa sila'y tumong og tuyo kanato. Pero we cannot deny the fact kung mahuman na nila ang ilahang tumong og tuyo kanato, bubiya ra pud sila kanato. Pero sa ilahang pagbiya, ilahang daladala ang ilang kasinatian nga unindot nga kasinatian uban kanato. Dili ta mangwinta bitaw mga igsoon nga moingon bitaw ta muduol ra man muna ako kung naamoy tuyo, muanhi ra man muna ako kung naamoy mga gustong pangayoon. Natural. Lisod pod og mo adto ta sa tao nga wala tay tuyo. Mao na nga wato gid sa tao kay natay tuyo niya. Sa tupad ay sama ni Jesus, wala siya nang winta. Wala siya nag-ingon bitaw nga nagsunod-sunod muna ako no kay naamoy tuyo nako. Naamoy gustong pangayoon. Wala. Ang gusto lang ni Jesus nga by all means kung mahatag niya kung unsa ang mga gipangayo aning tawhana, ihatag niya. Wala siya nagunahuna kung unsa intention ng mga tawhana. Ang iya lang sa iyahang humble o limitado nga kapasidad kung unsa iyang pwedeng mabuhat-buhaton niya. Makaton unta taan ang kinaiya mga igsoon. Dili unta ta mangwinta, dili unta ta ingon bitaw nga ato ang lantawon ngano nakipagsuod din tawhana nato, ano nakipaghigalan din nato, kay tungod kay naa siya tuyo nato. No, sige na pasagdain na siya. Anyway, na gihimo man tang mga instrumento sa Ginoo nga makapa-inspired sa uban, gihimo man tang instrumento sa Ginoo, gigasahan man ta, gitagaan man ta grasya ug panalangin sa Ginoo aron nga mahimo kitang inspirasyon ngadto sa uban. Kana atong timan-an mga igsoon. Masama sa gibuhat ni Jesus ba nga regardless sa ilang intensyon, gidugutan lang niya nga moduol sila kay naa sila mga gipangdaladala ng mga tumong tuyo ngadto kang Hesukristo. O pahuman pag yun niya buhat o sa mga milagro, nakahikap sila, nangaayo sila, dayon nahatag na
ni Jesus ang nilahang gusto. Niingon si Jesus, ayaw itaw mo panabi. Ingon si Jesus nga kana bitaw ayaw itaw ninyo nga dili unta kamo manugilon kung kinsa ako. Sa to pa, kana bitaw sa inyong mga nindot na kasinatian uban kanako. Ayon niyo ipasigarbo kung unsa ang inyong nasinati diri kanako. Put pasabot na kana bitang human bitaw ta nga nakabuhat og nindot, di ba? Ang gusto nato nga di ba? Wa kay kuno, di ba? Natural tendency gusto nato nga kana bitaw ipagya ta sa kadaghanan kung unsa ato mga nindot na binuhatan. Pero si Jesus lahi pud siya. Ingon siya nga dili unta niyo ipanugilon kung kinsa ako. Mga igsoon, nindot kayo nga kinaiya ang itudlo ni Jesus nato. Na after we do an act of kindness and charity to others, dili unta nato nga mag-expect nga naatay mga merit and reward na mahimo tang sikat, mahimo tang ilado ngadto sa uban. Dili tayo nananta magsoon. Kan lang kung dili ito na to ipasigarbo ka itong mga nindot na binuhatan ngadto sa uban. Pasagdai sila nga sila mo'y manabi para kanato. May gani nga dili nato na siya ipasigarbo kay tungod kay nabuhat nato ni dili man tungod not because of us but because God give us these talents, skills and capabilities to render service for others. Dili unta nato ingon nga ipasigarbo ato pagulingon kundi ang Dios nga mo nagsugo kanato mo ato ipasigarbo. Because in the end, kung sa man nato mga nindot na binuhatan, ang Ginoo man ang muhukom niini kung kini subay sa iyang kabubuton. Nana lang mga igsoon. So akong pagtimbaya sa tanan natong mga kaigsuonan nga mga naminaw karon, labi na sa to ang mga friends and benefactors diha sa Manila nga hinaot pa unta sa ato ang panaghigalaay sa for how many years na sa akong pagapari. Daghang salamat nga kamo kanunay in taon nga nahimong parte sa ako ang pagapari. Kita-kits diya sa umaabot nga Pebrero. Tita Barrera and family at Tilayla Del Mundo. O sa Sabado and Kahandig family. Sa tanan natong mga higala benefactors and friends sa San Mateo Rizal, daghang salamat sa inyong pag-ampo o paghatag og suporta kanunay. Dayon sa ato ang mga higala usab ng mga kaparian nga sa tibuok lokal nga simbahan sa Diocese of Antipolo, daghang salamat sa inyong pakipaghigala nga karon nga naa ko diri na full-fledged member diri sa na clergy diri sa Archdiocese of Osamis. Daghang salamat na hinahimo kamo tipik og kabahin sa akong panaw sa akong pagapari. Mga igsoon, dili na kukutob, ayaw kamo kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamanandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang kahoy ang dahon dili gayud malaya, og timpo sa timbunga, buhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamanandungan, maghatag ka nato og kinabuhing balaan na maoy magdala ka nato sa tong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit lagi pangandoy sa matag bininyagan. Igsuon og manawsab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag diri sa Misamisnon og birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat og God bless kanatong tanan.